Na naman no? Luis akong kamaayo kang Grace, iya ramang tong binuangan. Kinsa pa tong seryoso, maupay binuangan. Gihatag man ta nako tanan sa iya, pero nakaya niya nga inganaon lang ko. Akong respeto sa iya, di gyud masukod. Akong paghigugma sa iya, di pud masukod. Pero nganong nabuhat niya nga anaon ko. Tanan gusto niya ako manggihatag, mga pagpaningkamot akong gihatag, mga kuan. Pero wala Japon. Nganong nakaya man ko ning binuangan? Sakit kayo. Magtarong-tarong ka nya, binuangan ka? Sao man ako para di ko binuangan ni Grace oy. Dako gid akong pagmahay jud nganong siya pa akong gigugma gid. Ang pagwala na lang. Ibar. Sorry kayo ah. Ganihara ka diha? Naganiyara man ko sa naminaw sa mga diri. Hindi kayo magunta ko gibahart. Pero natintal man jud ko saon na to ni. Natintal? Hawag man kayo siya mo jamin. Natintal? Di man ka matintal kung di lang ka magpatintal. Kabalo man ko nga, sayop na ko. Madawat pa ako ni mo gibahart. Dili man ko muingon nga kuan, dili ti ka madawat pero sakit lang yun kayo nganong imong gibuhat kay wala bi ako nagbinuangon ta niya. Nagtrabaho gud ko para sa imuha niya. Makit-an ako nga naday permente ga suong-suong nimo diri. Kabalo man ko na gibahart, tatagaan pa ko ni mo second chance. Okay raman. Imayan dun ako kung gibuhat gibahart. Okay raman gihapon, wala man ko nag-ingon nga kuan, magbiya ta. Kita man gihapon pero I hope nga dili na nimo usbon kay madoble na ang sakit ug imo pang usbon. Lagi, di lagi na ko usbon, promise. Kuan man good Grace kanang nay mga tawo nga saksi sa imong pangbinuhatan ba. Ang usa nga tawo nga saksi sa imong mga pangbinuhatan si Antinelli, kabalo siya kay one time niya nakalaag ko dito sa babaw mga silingan nato nagsulti-sulti nga igana day ng asawa ni Gibhart no pag mulakaw si Gibhart mo duty ang iyang asawa na ay tig huong igana ba niya ulaw kayo sa kuha sakit kayo sa kuang part. Sige lang gibahart kay ako nang istoryahan sa Tinelli. Ay kabala ka na. Wala man di man ta na sila maingonana kung wala to nimo gibuhat kay wala man sila makit-an imo manggong gibuhat god. Mga bitaw nang gimahayan ako akong gibuhat gibahart kay mura ko wala sa kong pangisip nga nabuhat na ko to sa imo nga unsa na gud ka kabuutan. Okay lang man dawat man tika pero ang sakit ba dili man gud siya mawala gyud. Ay kabalo man ko na gibahart. Usbo na gyud ako akong binuhatan gibahart. Ayun lang yung buhata gyud ko sab. Lagi gibahart. Kay kuan. Promise na ko sa imo gibahart. Oy, Agi lang sa kuno. ay. Alisa Alisa. Oh, ano man? Ako'y pangutana ba? Oh, unsa may kumpara nimo? Nalang pa istoryahan ka may dahil istoryahan gamay. About sa mua ba? Kabalo man gyud kato kay ikaw man tong chismoso nga na diha sa babaw. Kuan lang kanang nalang nahibalan para dili kay ulaw ba. Oh. Debate nakita sa imong mata og unsay gibuhat sa akong asawa. Sa kuan jud tinuod jud na di jud ko kadinay kay linaw kay akong pagkakita. Nakita gyud nako ang tanan. Di ba? Tanawa. Tinuod jud ang gisulti. Mo ganin ang kon man ko nga sayop gid nako gibahart. Mo ganin na ay kog pasaylo sa imo nga kay wala man ko nga ako gyud tong mali gyud na buhat yun ako. Sige na madto sa kuno kay basin daghan pa kay istorya nga dili mga mayo. Pero mas mayo nang kamo mo istorya mo tarong kay inyo man ang problema no. Sige ato sa kuha day. Na mo na Grace no daghang kayong tawo nakabalo sa ato ang kuan para may family problem nato. Nanti ka. Ako gyud kay kog sayop gibahart. Okay, basta kay ang importante diha dili na nimo buhaton ug unsay sala nimo. Ayaw na Sira magud buhatan. nako unsa ka kabuutan Oh, gibuka na tino- ako sayang yun na tinuod na imong gisulti gyud. Mayan man ako kung nabuhat. Pawal mo motor ka dali, bi. Kadali lang sa diha lang sa kadali lang. Mo nang ikaw Grace, iwas-iwasin na gyud tong tawahan gyud kay makadaot man gud na sa tuwa gud. Makadaot gyud na siya sa tuwa. Sorry kay giabusaran ako imong Ang atong pamilya maguba unya kitang duha maguba nya atong pagpuyo nga malinawon magubot na. Mo gyud na itiman Grace. kabalo man ko na gibahart. Aba sa dayri kay kuan importante man din Mo mo masuk motor gisultian. ba kay na kuya tuwan ba. Sige na, good. Importante kay nimo gisulat. Family problem ni ba kadali lang. Hawasa. Takam sa uli na sa dito. Balik lang ugma. Motor ang motor. Ugma na lang. So, mo to Grace ha, dapat muiwas na gyud katong tawhana Grace kay pag ako di makapugong na basig Lagi gibahart. kuan ko to ba di ko Iwasan na gusto. gid ko to Di gibahart. ko makagusto makapasakit og tao pero ayaw na to kuan na kay para di na ko siya mapasakitan. Ha? Lagi. So, kato Grace timan ito permente akong isulti ha. Kay
Kada lang. Oh, hello sir, kada lang. Hello sir. Oh. Karon dayon? Kuan man gud sir kanang problema sa akong asawa sir ba? Ha? Igid day pwede sir. Tanggalan ko mas trabaho sir, ug di ko kan ha? Oh sige sir, sige sir. Padulong na ko da sir. Manangit sa ako sa akong asawa sir. Oh yes sir. Oh, manangit lang sa ako sa akong asawa sir niya. Padulong na ko diha. Kaday lang sir ha. Grace, nagpatawag og kuan ng meeting pato. Nagpatawag og meeting ang kuan ba president sa co-op sa BCS moadto ko kay Importante gid na nga tunay. ano naman siya nga tanggalon daw ko dinalian gani ni. Di na ko magdugay. Ha? Sige. Basta ko balik ra ko Sige niya. nga. Bitaw kabalo iyang bana. Kung naa iyang bana ron diha, kunuhay lang nga moagir ako pero wala. Di gid na siya kabalibad sa kuha. Wala na sa kuing bana. Sa ko man pero okay naman mi karon. Okay Hindi naman. problema, nasulbad na. Sulbad na. Ayun na. Salamat ito. Kasi magad exo. Aga magada gawas tiya ba manoy ka sa. Manoy ta mo ka sa. Gawas tiya ba. Gawas ba si sulod dira ba. Oh, saradan po na niya. Oh, sa ka. Gusto na naman may sa kumbana. Wala ba yung may problema. Pangkuan mo ka. Ano di ayun sa day problema di ay. Di ayos na na ako no. Kaya chismis siya dito sa gawas. Kinakitaan ta. Kung ganing, di nagpunta ko gusto. Kaya nagbago na ko. Di pasaylo na ba ako sa kumbana ba. Kabalo ka na. Sige lang gud. Ay lang ko sa. Ano si mo kagkadadadari? Alang nga Di man na imong asawa dito. mapugan pa gud na ako nang magpangita mangpungko sa imo ha. Marong, di naglikay na ta kay. Kaya na ba na to kay. Unsa marasan mo rin bana di? Nya pag ito gabi gani. Ini pa mo ay. Wala nang ta ka nagato dari unta. Ay, ko balibare. Naon sa day ka? Anong balibad naman ka sa kuha? Nagbago na gani kuno. Di na ko gustong masakitan pa akong bana. Sakitan. Ay, lang ganun ko. Wala Ano? kag unsa na ako kapinangga akong bana. Di na kita mag-amping na kahit ano. Di Kamong puy mo. Una-una pod minintal magay ka. ka diri. Asa gani? Sa balay ta. Kay Dito mingaw na siya dito. mangitag samok dito ra po ka Wala, magpachismis. wala lagi tao dito. Pero Mingaw dagan kayo. kay marites dire. Wala lagi. Tara, Mantay ka ha. sa balay. Mantay kag Ay, lagi. Ay, pahalata po sa imong bana. kag Tara.